guys, if Rami buholan ni Majong adlaw ninyong tanan, di ako karon sa Tagbilaran. Kaya nara ko si kaso guys nga very important. So July 1 na today, so paspasas adlaw oy. Medyo na halfway done ako. It's already 12 o'clock in the afternoon. So halfway done. Di kamanda ni napadyo ko'y duha ka butang nga himuon. The most important thing. So di kamanda na is uli. I hope nga di mo badyo. Kaya marami lain na maglangit, nagdagtag mo na maglangit. Demis McDonald's J.A. Clarin nga branch, grabe paspas ka adyo ag serbisyo dari. I like it manang ug muari ko guys bukaan pong McDonald's darhi kadyo ko nga branch kay paspas ka adyo sa friendly kadyo mga staff. Nigsoon para manimo. Good morning ma'am. Halos kita nagad lagos ni ngisi kay basta mag-greet ra man kag Majong adlaw maka feel good ba japod og nay mo greet nato oy murag magaan na pamati gikan tas kakapoy jay natag hi ma'am, good morning, good afternoon, welcome arang lami as pamati. So by the way guys, without further chika-chika, maghuwat sa atong order nga i-deliver para makakaon. Thank you, Arnel. Nalaman na Arn. Thank you. Sana balik ang katong spaghetti ha. Salamat Nel. Thank you. Okay guys, so dara ka mga paperworks. Maniuto sa ta kay murag di na magsilbig di maniuto. Hi! It's okay. This is Arnel, my friend here in McDonald's. My friend. Dari spaghetti. Kaya guys, spaghetti. Marunong ka. Nabuntas mo kuninil. Buntas. Sebay pamaw. Nasakop na ni pamaw. Tama na ni panihapon. Kaya wala ni budget panihapon. Thank you, Kajo ha. Thank you. Bye. Dinahan mo kus mga staff there kay mga friend ni bitaw na may iba niya nigsud gini mo na magnaong og bugnoon, murag ka bugnoon na pero dari malipay ko gabi sa gapoy naghangad daw ha. Halfway na nako sa trabaho, paningot nako pero halfway na nako pero kang wa ito paghapon na papasagang lipstick ang gigamit kay Maybelline Superstay. Regalo ko na last 2019. Ano lang, million. 2019 yung regalo na ha. Napa may tilok kundi hagad ang gitilok ug masuk nga magilabay nang napay salin-salin sayang mo dipud sa mga ansa ta guys kay nahurot naga. Ang bahin gipatig ahag kauna undoy. Oh, di mawaan ni atang chicken og rice kay mao ni paborito nos McDonald's with fries. Upsize na gatang drinks ilhan gajud nga nabuntas. Pinahinay pud oy. Huli kam. A few moments later. Magandang hapon sa inyong lahat mga kabayan kapuso. Meron tayo ditong i-interviewin. Ano bang Tagalog ng interview te? Kining imong taong ma'am, organic ba kini? Organic ta is manok. Wa ba ka na nimo gi-sprayhan og kuan? Wa dito ka mawala na. Mga pesticides. Unsa may itong buhaton karon? Karon guys, amo aning asugbaon. Maghimo mi og taong nga salad. Hello everybody, di ako sila tinuli karon. Unexpected nga pag-visit. Og hapog ang sanina kay mamo na ang sanina nagmanhi ko. Agang white guys, wag ka tang-tang agang lipstick. Kanina ra gadining buntag. Believe jud ko. So guys, mo tong niingin ko ninyo nga unexpected kay wa may plano nga moarhi kay gamang plano kay adto mig tagdi maghuman ran ta mis among anggi asikaso kay wa man mahuman di balik mo pinimig mapuhon. So by the way guys, wala mapakita ninyo mo ni kung gamit nga bag ganina. Kate Spade nga bag. So ganahan ko ninyo guys. Nice ka adyo. Nice. Dahil lang dari kay nga nagisang ko pena na. Magnet. Dari sa sud. Mura sa gamay guys, pero daghan mas store ni ja. Mura bukad dagilan. Mga sud. Pero mostly mga papel. Kini ang guys, wa di masudlad jigi kan panis ali siya pag nagligo ganin arang gidit sugbangan. So mangita sa kugulay, grabe na diri nga bugi na ni madutlan. Boy, abot tagad ko puntos ang kinabuhi nga patig pagpanudlay aran ang kalisod buhaton tungod sa kadaghay gibuhat di na makapanudlay. Haran ni gidit tukbo ganin lagi bangan na asus di na lagi madutlan nagbuhi na. Tao naman na. By the way, I would like to say hi sa mga staff diha sa Mercury Drug at bang sa HNU diha sa J.A. Clarin mong guro nagwa ko masadyo. Hi ninjong tanan. Kani hapit pabukus Mercury Drug ganina guys, kaning palit ko stambo ni Terry. Actually, ugma pa man tatoy papalit, ugma pa man nagkanang pizza sa Jarisita. Di na may kalugar ugma, kay ugma July to birthday na ni tatay, mato ni ari mi karon pero unexpected gihapon nga di ko makauli karong adlaw. Kay close man naghanggiadtuan nga lugar gani nakatunay ko nga most important thing ang tanang nga buhaton close
So ugma sila mag-resume. So early morning mo tayong unang buhatan din mo uli ko. Kay birthday ni tatay. Waman may ingag handa guys, pero at least lang magkatapok ba. Sa di pa dahil po ko makalimot magpasalamat dahil ko sa mga ning pada sa Gcash, dahil ning pada nag 50 pesos, dahil ning pada nag isa kagatos, dahil po ning pada na og 200. So nanatay 369 nga balance sa ato ang Gcash. Katong 19 atong balance, mao toy nang hatag. Di na naman na-mention ang mga name. Kay bawa na mo kinsa mo, you know who you are, hanggi pasabot. Dagang salamat sa mga ning share. Kato guys, matigom to guys, atong gitigom kay nagtiguman ko karon para sa cornea. Kay mao mo ko na orderon sa iBank. So nagtigom ko para maka-order na may kay og maka-order na maghuwat pa kuno pog mga pila ka buwan ay pagka matagaan kay naman kuno po ni nang gipila. Nga na. Jog na mo dunit og mata didto. Unahan pa putong na unas linya. So nga na, so it takes months pa pud. So wa pala jo pas tinadagang savings. Kaya daghan man goy og makasweldo magud kung magakwarta ko daghan man goy bahin-bahinon magud. Kare para sa pagkaon, kare para sa maintenance, para sa vitamins, para sa daan, para sa kurente. Nga na ba may bahin-bahin man mao nang og makasweldo di jud ingog kas adto mabutang para sa ilang transplant. So magtabi ra kog mga unsay sobra. Pero gusto ko karon himo ng priority unahan sa save unja lisod lagi dali ra istoryahan pero lisod abuhaton kay ug naa nagkwarta ara daghan naman poy abayran gamay na lang poy mabilin mo nang nakalisod kay arang dali ara ag kwarta gastuson ara dugada ni mo gipaabot arang dali ara mahurot makalabad sa upo dinaan ba pero sagdiraman ang importante na masud na sa ahang savings mga 100 yun na 100 pesos sa di 1,000 mga 100 na mga rakit-rakit na nga na og na ako'y rakit maditsura na dito para mang update pod guys og makaabot na ko sa 75,000 nga giingan sa doktor nga mao'y presyo sa kalimutaw kay og makaabot na ko dan harap pod mong ingin karon lagi guys bisag ang sang rakita hanggi kuan lagi may magpaibot og tagod. Oh, okay kadyo ko na. Hapit na beto bug ang kuko matangtang, ang uban natangtang na speakers na. Ready to ibot og tagod na ni kani og magibot og tagod tagas kuko kay mor maglainan hinuon kay manuksak hinog buling. Og malugay bitaw kag buho kay mor bitaw magwapo-gwapo pag imong naon kay labi sa aho kay gang bakag dari ning buto man dari anak lakas og maglugay buhok mor matabunan siya daghang nang mor mugamay kunuhay. Di mo ko moangay. Mas ganahan man kong pinapagdagod. Pinakita doon ng bakag ka ni. Kaya huwag na yung magaragara. Sungag dati. Maupaw na maghako. Saan na yung ibutang demonyo te? Erara pa naghanga? Di na nahanga. Nalunos na? Wala kung nga ni. Suba. Suba pa. Na, bori ito sa daan. Kalami. Padong na medani guys sa Tagbilaran. Pasado alas 9 ninis bunta guys kay naghuwat pang kusang saninang mama kay basa man mo niyang gisuot. Anja alas 10 na jud mi dari nakaabot kay traffic pud. Sugod na kog pila. Anja guys kay ga-close man sila gahapon sumotong ara daghan customer ikaw 106 na ko ara nalaging tumoy-tumoy na lagi ko unsa wa po ko masayod nga ingani day kadaghan nagtawo dari. Ara daghan nagtawo oy ja mo to 5 hours kung ga pila. After 5 hours humana gajud ko matong decide ko nga mukaon mi. Di jud magsilbig di mukaon kay grabing lipungan na jud kadyo kang mura na ko Japan napas mo na jud kun napasalamat ko kung undoy kay supportive kadyo bisag napas mo pud jag appeal pero okay ra kay at least nahama nagahang mga buluhaton nahama nagang paperworks. So guys, finally at 3 o'clock in the afternoon nakakaon na gud mi mao pa gud yung kinahunhang kaon rong adlaw kay ang pamahaw ganina pila ra ba tong gahungit-hungit ra kog sumang bulanghoy. So akaha guys is rice ug chicken nagkaondoy kay chicken sandwich. Nabubintaha jud pag sa kang ibati na wawag jud paglabad sang ukay kabuangon ako grabe sakit na sang ubi taw kini bitaw malipasan tagkuan nga sakit o abot ako sa bay guys mga alas 7 sa gabi andyan nawahay ra ko silang message gila kung ipangadjug message ni tatay garang giingon ni tatay di na mada sa istorya pero tanawon na laman sa mga actions ang gibuhat kay ingon ko action speaks louder than words mora tayong giingon kay grabing taasan na magang adlaw jar kapo dyan na unexpected man jud kaadyo nga nga ni mahitabo so ning great ra kog happy birthday dyan mara tayong giingon ni dyan nga
Mo lagi na action speaks louder than words. Wa naman ko ika-istorya. Na speechless man ko, so nangakan rampod mi. Kay gani nang buntag guys, ning uli mas ati Julie dare harang gipadag hang share, just si na malit, na pigaluto. Picture ba na ning liman? Lingkod mo. Ikaw yan nagkaana kayan? Ning greet ta ka tayo happy birthday. Ningin sama ka? Ning I love you ka? Pagbatis batang hang tinatiguang mo rin yapon. Naigugma gyapon kang tatay, basig wa na ka naigugma. Magyapon tiya Nag-lips to lips magalit ang mga tubangan, may mga batas. Nag-lips to lips ka na matay. Ha? Purami nay. Wala na nasawa. Puti kita gani ha pakita. Ini ka tuog na mo. Ano na una? Arkansi ko kay naliit man ko. Ano man? Lala, galit ka. Wa ko ni kiss. Sige, happy mo. Nilingkay mas tatay, nilingkay. Nilingkay. Mahal. Grabe pinapiti. 5 minutes. PR di nakaginawa mga ka-Japan para mahinuon. Kaabot mo ka ng ng idara nga nagkaabon mo yung atawa. Haran dyan lipayar po na sa mga anak. Utro. Ada rin dyan na po ng gabi ng gaban. Hindi ko nung hinga. Ago din natakita. Bakit din pabrepod mo? Tanong to pa na, Persiaya. Ago. Na? Hindi siya may baylo Persiaya lagi. Bahalag birthday. Nandiyan kay. Nandiyan mo handos na tayo may buhig datag sa Julit. Tapos siya yagapon ka. Persiaya na gapon. Kaslo na. Grabe. Dito ni may bailog persiaya na eh. Last na ro na. Hindi gapon. Hindi ko man alam mas tates persiaya. As baby. Basta alas 8. Piyaya dyan na. Ano yung school do? Sige, enjoy mo. Enjoy. Arang na kilig mo na ni. Wala ba ko kita gabi inay? Ikaw ko gabi ikaw ko kita persiaya. So na guys, kay final night naman Dairos for Siyaya, wa na, nagiatong na tanan sa TV. So, medyo gikapoy juguron guys, yung adlaw na guys, kay grabe laliman pagkag 5 ka oras ko rito ga barug. Nakalingkod ko kayo dito sa hagdanan, kay Rejo Urapod. So, salamat guys sa mga ning great ni tatay. Salamat kaadyo sa mga support ninyo tanan. God bless ninyo tanan. Kita ra taong mapun guys. See you tomorrow, guys.